Ang pagbalaan sa Semana Santa. Unsay kapuslanan kun imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang RMN, miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Ang kalibutang Kristohanon muduyog sa pagpamalandong ni mga balaang adlaw sa Semana Santa. Ug tungod ni ini, idalit na mo kaninyo kining pinalahi nga sugilanon na sinuhat ug ubos sa direksyon ni Marvin Sanchez Caballero. Ikaw ang akong kusog. Ikaw ang kusog ka na ko. Kalipay o dalampanan. Muabot man ang problema. Walay mahika pahimula. Sa matag panahon nga dag-on ko sa kakapoy, anaa ka nga nagdasig ka nako. Sa matag higayon nga daw maluyan ako, ug paingon na nga malupog. Anaa ka nga nagligon ka nako. Daghang mga higayon nga mahikalimtan ko ikaw. Apan naa ka nga nagpahinomdom kanunay nako. Sa mga higayon nga paingon akong mubuhi sa akong pagtuo. Anaa ka nga migunit ka nako hugot kayo. Ikaw nga akong Ginoo ug akong manlalaban. Ikaw ang iwag sa kahayag sa nagkaawp na unta nakong paglaom. Ikaw nga akong Diyos, ang akong kaligon ug ang akong kusog. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo o Diyos, unsa man kalayo. Mara ni imong mahatag na kugikan sa imong sweldo, babe. Pasensya na gid ka, babe, ha? Bitas at uy. Di na mahimo, uy. Di gyud na magsilbi na kung imong kalaki, Jonas. Naibabitaw ka nga na ako'y ka sa advance opisina. Unyang ako manghod na maray para sa iyong project sa eskwelahan. Nya gitagaan sa nimo. Ang. Pero, gamay ramang to. Pangitag paagi taon, uy. Di ra ba ko anits kalisod? Tingalig biyaan niya taka. Ayaw taon, babe, eh. Naibabigid ka nga mahal ka etika. Gibuhat na ko ang tanan aron malipay ka lang. Ay na, araman di ay na. Gusto man kaday kang malipay ko, nga di man ka maninguha. Aron mo kita ka og doble kaysa naanda nimong agis trabaho karon. Sige. Maningkamot ko, babe. Promise. Buhaton ako ang tanan.
akong dublihon ang akong paningkamot. Isaad ko na nimo. Kana, manay buhata. Ayok ipakita sa istorya, uy. Buhata. Nahibaw bitaw ka kung unsa gid ka kamahal, unsa ka importante para nako. Ikaw ba yagid ang akong inspirasyon ni kinabuhi ah. Maong ayaw gid ko kadagig labat, Jonas. Kung unsay akong gusto, dapat na adayon. Ayok dugay-dugaya. Aron dili ko mawa nimo. Oo. O laki babe. Day off man rin nimo. Lakaw na. Panglaba dito kay duha na kasimana ng mga labanan dihang naglaundok. O gid ka makapanglaba babe. Ha? Saka? Manglabagid ko? Aron madaot ning ako manicure? Buko man ka, uy. Mindset ba? Mindset. Baway sa ko kadiyat. Humalabit ako og pangwaswas. Igo na rin na akong iyayayon niya ang ako mga nilaban. Kasakit sa kong buko-buko og hawak. Babe! Jonas! Oo, usaman babe. Gutuman na ako, oy! Why luto nga rice, babe? Oh. Wapoy sudan! Gutom na kay ko! Babe, pagdalik yan sa nagtak ang sa rice cooker babe kay mga hay-hay pa magkukunin ako mga linabhan. Ay? Huwag pa kung mamasagitan ako na kung drama dili. Ikaw na lang, good babe. Please? Sige, sige. Ako na babe. Unya na rin ako tiwason og panghay-hay. Magtakang sa kog kanon. Ay, iba. Gutom na ba ya kay ko, babe? O lagi, lagi. Nana babe. Amin ako malor na. Taga Santo Anak. Pastilan, oy. Panagsad naman lang kang masuroy dinis ato, oy. Naibaw na ka ma. Na naman taon ko gikatipon. Unsa ka gani ni karon nga nakadalikyat kog hapit nga ri. Gikan sa trabaho. Pastilan. Di na, gyud na. Maunang imuha, Jonas. Malor na. Labihan ni mong nakapaulipon at bayhana. Hilas, murag kinsang datuas ila. Malor na. Sa relasyon, kinahanglan nga naay mo paubos. Aron nga malikayan ang kasamok sa pagpuyo. Ay, mao ba? Nindot. Pero mo prangka na lang gyud ko ni mong sulti, ha? Kay imong mga igsuon, di man pakaprangka ni mo, gud. Ha? Oh, unsa man naman? Namili man kag babae nga labihang bati ag batasan. Malor na. Dili baya kay ako ra mo ay nakabantay, kun dili apil ng imong mga igsuon. Ito ma. O sanay ako nakitang kinaiya ni Mika. Pero, siya man ako na. Nahigog mamang ko niya. Mao di ay nga tan-aw ko nimo murag wa kay atiman ni Mika. Ako may dako kayo og gugma ni Mika ma. Og buhong ka isa sa akong pag-atiman og pagpangga. Unya ikaw, ngano man tangwa man kaniya atiman na Jonas? Ma, Sabton ko basab nga kuwang siya og gugma diha nimo. malor na. Unsa ba taw nang matanga sa kinabuhi ang imong gisudlan in taon? Uy, Jonas! Malanggit na ako si Mika ma. Labaw pa sa akong kinabuhi. Siya ang tanan alang nako ma. Pastilan. Pastilan. Unya unsaon na magkahagmasakit ka simbak kuno? At imanon ka kaan na babayhan na, Jonas. Patay ka na yung gapita, Kuya Jonas. Homing? Makawit akong sadyang nangayo ko ni mo para project na ko. Itsatragi ko ni mo, Kuya. Huwag kumatos inyo kay lakik batasan sa timika eh. Pasensya na gid ka ha, Homing. Yain ang bayan na, Kuya eh. Hindi kang babae kay Ilis, ano? Gwapo ni ma. Homing.
makaluoy taon sa akong anak. Ni daot in taon. May kani kaywa din ang uban niyang mga igsuon. Makadungog gitunta sa mga istorya nga bati bahin sa iyang gikatipon nga si Mika. Na, Oy, si Do Jonas tong gikan din o Manoy Efren, ang imong pag-umangko ni dalikyat og duaw tao na ako nganhi. Uy, halos wa naman ko magkailang Do Jonas. Medyo mihugo manog maayo. Kadako manog nausahab siyang pamayhon. Manoy, Murag, wa may atiman sa kaugalingon. Na naman untay ka live-in nga makatiman niya. ay nasugamak magbabay nga di makamaong mo atiman, Manoy Efren. Babaeng tapulan og damak pagyod. Na muray gidangat. Unsa gud di ay. Nagpakabuan sa iyang gugma nga siya ray nakasabot, Manoy. Gihimong underdesaya sa babae nga nabuangan niya sa iyang gugma. Pastila na'y daghang babae, oy. Antos podoroy niya nagklasiha sa babae. Naun sa baya si Do Jonas. Nahimo manintaon siyang bugo sa gugma. Mauday na dugay kapag abot. Kay miadto pa day ka sa imong inahan. Babe, Nay, mga plato ay, mga hugasan diha. Dugay na kay nang naghuwat ni mong abot ka. Ipanglangaw na lang na diha. Tempa, ano? Kadagkan man ana nga ikaw raman ang usa din ang nabilin sa bahay. Oh, unsa man nakay mga bisita ganina, babe? Saba, uy, daghana sa di mo pangutana, uy. Pangugasin na na diha. Kay mo tanaw po sa Lidas Netflix. Oh, babe. Ako rang bahala, ana. Mahal, tala si Jonas. Ari ako diripi. Naay kay... Sige, mahal. Wadan ko diya, mahal. Okay, maghuwat ko ha. Pagdali pa ya. Bye, mahal. Jonas, panid-i ko nagsuway ng kalib-ini mo. Kay kuwang yugos pagtuo nga iyang igagaw ng ginganlan og dundon. Lira, Ako, concern lang ko ha. Kay dugay na biya ta man nagigala o kauban din sa trabaho. wa man ko'y pagduda. Ikagaw man aniya ka ng dundun nga suod niya. Mauman kani nga panid-ani mo. Kinoon ko. Gikulbaan ang hinoon ko niya nang gisulti ni mo karon ako, Lira. Naluoy ko nimo. Mao nga, mahal ang nag-ingnon ko nimong nagminaritis ko. Basta kay makatabang lang ko nimo. Basta kay ako. Kampante kay ko nga. Wa magbinuang nako si Mika. Hoy, Jonas. Kanang dundon, nasigihan ni mong mention sa matag kita yun nga magsulti ta. Nagduda lagi ko. Nga dili na niya igagaw. Huwag lang gigag ko na. Hala, grabe ka ha. Imong kaugalingong pagbati na sad kuno mo oy tagai og dili. Nakita lagi na ko, ma. Laing lalaki ang gikauban ni Ate Mika.
Labing gi sila. Uy, huming-huming ka ng baba ron ni mo ha. Mataka lagi nag-ukab na. Sa tinuon mo ko naman. Kinuo ko yung taon. Kaluoy sa maguwang mo, ug mauna. Ay, sa lang Kuya Jonas, may. Kay namili siya babae nga, sosyalera kayo. May gwapa ra ba? Puti lang. Stoy, hoy, hoy. Hinawayon ko ni mo, huming. Sino nga yun? Tinuod man ko. Pag ganahan, yugay ko ni mo, mahal. Uy. Mahal. Ako kay nakadesign akong biyaan ako si Jonas. Ikaw man gyud ang akong gusto ikauban, good mahal. Mao ba? Dili man siya. Oh, di ay. Kung mao na. O, sige na. Panghipos na si mo mga dadonon. Kay, adto na nito ipadayon sa akong gipuy-an atong labing-labing, mahal. Mahal. Ipuso na lang ako, mahal. Mga bisti, mahal. Sige. Wala sa mahal. Mas may ini. Tabangan ti ka. Aron madali ka. May gani kay misugot sa pulang among bus. Pumanako pa sabta. Diyos ko. Wa ko may baw kung siya akong reaksyon niya. Sa ako niyang maabtan dito sa among gipuyan. Okay na. Andam na yung mga dadulon, mahal. Andam na. Salamat, mahal. Happy cute kay ko. Kay makaupan na kita kakanunay. Happy? Happy sigay ko. Nga magkauba na niya ta. Boss man. Sige ay. Oy! Usay, buti pa sa buti ni. Jonas? Kuyawan mo lang tani mo, Brad. Mika. Babe. Usay, buti pa sa buti ni. Kinsa kinitawana. Money siya. Si Dondon. Ang imo igagaw? Agaw ba, uy? Kabugo ba yan ni mo, Jonas, uy? Mika. Mauni siyang tinuod na akong gimahal. Si Dondon. Ang lalaki nga kaya niyang ihatag ang tanan. Dili parehas ni mo nga sinsiyura. Kawa ko magdahom. Nga makahimo ka na ko ni Mika. Kibuhat na ako ang tanan pero ganong kuwang paman para nimo. Ay, mubiya na ko ni mo. Mukuyog na ko ni Dondon. Pero babe, Inutil ka. Wa kay ayo. Bogo ka, Jonas. Mahal? Tana, mahal. Tana. Mika, babe, babe. Ayaw pada sa problema. Ipakita nila nga dili ka affected, nga dili ka loser. Salamat, Lera. Salamat kasi mong pagdasi. Gibiyaan ka. Giilisan ka og lain. Okay, pasag di. Iya man ang choice, Jonas. Pero, pwede pa. Hatagi og bisan jutay lang nga pagpangga ug gugma ang imong kaugalingon. Lera.
Kalimtit og bayhana, Jonas. Paningkabot aron mausab nimo ang dagan sa imong kinabuhi. Malor na. Naidagang babae kuya eh. Kalimti na itong maluibon. Huming. Ako na si Kalimtan. Og, ningkamos ako nga muasinso sa akong kinabuhi. Kana! Muni sakto kuya. Naaram din na. Jonas, angay lang nga malipay kamintra sa'yo pa, hindi pa nimo siya asawa. Apan ipakita na siya kung unsa siyang klasiha. Isabtan mo tingali ako. O, Tiyo Efren. Salamat kay Tiyo. Angayan nimo ang mulampo sa kinabuhi kay tarong ka man og buutan nga pagkatao do Jonas. Salamat sa pagkuyog mo na ako, ha? Naaragid ko pero may Jonas. Dali. Manag ko tagkandila, Lira. Wa pa man magsugod ang laing schedule sa misa. Sige. Tana, Jonas. Nabusog ka ba? O, Jonas. Salamat, ha. Imagyong di ko pa akong diet, uy. Di pa kaon yung kunin mo. Daghan ba to? Ako nga ngay magpasalamat nimo. Kay wagi ko ni mapasagdi sa panahon nga broken-hearted ko. Imo kong gifix. What are friends for, di ba? Pwede ba mas labaw pa niya na? Uy. Unsay mas labaw pa, anak ba? Lira, I love you. Labaw pa sa kay Kala. Jonas, imo lagi kong gipakalitan. Tungod kay kalit masab kaayo nga nakaam ko ang akong kasing-kasing. Nga love letter ka. Ug kinalansab ko sa imong kugma. Basta ka naaragid ko pirmi nimo. May relasyon man tao, ha? Dawatang akong kugma. Please. Nawa no dahi mo ang pagkikugma kang Nika. Ikaw nga kong kimahal, Lira. Gimahal sa tika, Jonas. Salamat, Lira. Ambingan tagit ka. Ug ang imong kugma nga rin ako.
Hello, my love? Jonas, si Fred kini, ang amahan ni Lira. Oh, Sir Fred. Ay, ikaw man din eh. Unsa may akong ikalagad ni mo, sir? Nganong nanawag bang ka? Lagaw na yun din sa ospital. Ipangita ka ni Lira. Ayaw pagnugay. Oh, ospital? Asang ospital ah? Ano man eh? Ano mo pagkabusulti na kung pahinsi mo sakit? Dili na ko magdugay. Salamat sa imong love. Sa happiness na imong gi-share na ako. My love. Sir, unsa iyang sakit, sir? Systemic lupus erythematosus. Tridor ang sakit. Ugwa na mo dam. Namusan ko sa inyo ini. Ubos na kayo ang iyang immune system. Kinuha ko. Dira, malap, pagpakalikon. Pagpakaayo. Tukod sa tugma. Mahal tika. Mahal kayo tika. Diyos ko, ikaw ang naghatagan ako kalikon o kusog. Bisan taliwa sa ako mga kahuyangon. Maluwi ka. Ihatag na ako ang babae nga tinuray nga naikugma o nagmahal na ako. Ligo na sab siya. Ug ayuhan ni iyang gibati karon. Maluwi ka. Maluwi ka, Diyos ko. Mugawas na ko. Okay naman kuno ko, matod pa sa doktor. Mahal ka, tika. Dili tingalin ako makaya kon. Mawa ka na ako, my love. Mahalasap ka ayo, tika. Himuon nato nga kaligon ug kusog. Ang kugma ug ang himaya sa Diyos. Diyos ko. Salamat kay magyatag na ko ang akong gipangayo. Daghan kay salamat. Ikaw ang kusog, kanap
Bisan og maglakaw man ako taliwa sa kangit-ngit o gilibutan sa ako mga kaaway. Apan ana aka o akong Diyos nga mo'y tinubdan sa akong kabaskog ug kusog. Liguna ug dasiga intawon ako sa adlaw nga tanan. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalumpanan. Ikaw ang akong kusog. Tagsulat, Marvin Sanchez Caballero. Ubos sa direksyon ni Jennifer Dato Menuza. Spinner, Ariel Mangkao. Soundman, Ricky Bangis Garing. Recording technician, Lloyd Gabiana. Tuguti nga mong ipaila ang mga naghatag og kinabuhi ng maong sugilanon. Sa papel ni Jonas, Randy Padayaw Suson. Mika, Marites Parba Albores. Dundon, Oji Kompok Rakasa. Mama Lorna, Jennifer Dato Menuza. Lira, Ingrid Miss I. Vertudaso. Huming, Aldwin Acorda. Tio Efren, Vinjumar Caballero. Inabagan ni Ricky Bangis Garing. Sangan sa RMN Production Center, ako si kasamang Marvin Sanchez Caballero mo ingon kaninyo, hinaot nga ang kahiusahan, ang kalinaw, ug ang gugma sa Dios magauban unta kanato sa kanunay. Tatak RMN. Para sa tanan, ikaw ang kusog, ikaw. Tanawa!